sa pananaon sa Ginoo nga nagkadugo siya but ipasabot nga naay moabot nga dili maayo kato kang liyo mo na nga gipaday na daan sa Ginoo aron ta maawir ba nga para makapangandam ta nga usay angin tumbuhaton para dili siya may tabok para mapaggang siya unsay giingon diri sa Marcos ang muto o bubutis mo maluwas but ipasabot luwason dito sa Ginoo kung atong tuwa nga ang butis mo nga ibutis mo sa tuwa kinahanglan nga matinuoron kita sa pagbutis mo nini kinahanglan Lord kini ako pagbutis mo Ginoo dili ni ingon Lord nga ako ning kaguling kababoton kun dili imo gining kababoton ug una sa tanan Ginoo puos man ang ako mga kalapasan pasaylo ako kaya naman kay mao man ang bali mao man na sintro nya nang pagbutis mo ang tao tungod sa kalapasan sa tao mo na nga sige ingon sa dira para yun apan ang dili mo to pag ako masasilot halimbawa karon ay kung nagpabutis mo lang ta nga sa pakani ka nagtuor ba ta o sa pakani o na nadala lang ta sa istorya no kinahanglan gid ang imong pagtuo imo ginahuptan nga ang imong pagbutis mo kinahanglan gid nga huptan gini mo nga Ginoo sama tong tao ba nga Ginoo kung nakulangan mo ko sa akong pagtuo dugani akong pagtuo Ginoo nga kini akong pagbubutis mo karon dili lang sa akong kaugalingon kun dili imo ning kabubuton Ginoo kay dili man ako ni may mo ko sa ako ramang kaugalingon kay kisa malugor mo pagbutis mo karon nga sa kadagan karon ng kalain-lain nga pagtulunan di sabay karon moingon ta ka nga Ginoo isakto gini bubutis mo ko kun dili ang Ginoo mo nagdikta kanimo nga ikaw pagka butis mo sa isakto nga pamaagi di ba unsa may ilanan ani kung kita mabutismuhan ingon sa diri sama sa damgo kanila nga moto maganunot kining mga ilanan sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa o mga sulti silang mga bagong sinultian makakupot sila mga bitin o kung makainom sila mga bisan unsa nga makahilo dili sila mga daot ang mga masakiton pagkapandungan nila o sila sa ilang mga kamot o mga ayos sila pati pasabot na ay ilanan nga ang ato pagbutis mo sa tubig sa atong pagkamatinuoron pagbutis mo na rin ilanan sa atong kaugalingon sama sa imuli halimbawa butis mo ang kana sa tubig kung aduna may mga balatian nga kining normal ang mga balatian o kining ingon ba nga dili espirituano kay labi kini espirituanon kahit kining ayon espirituanon taas taas preso gawas kong dili ko tanan balatian nga atong ilang ko nga kining ko ana siya kining makaingon ta nga atong manghimo sama sa giingon diri ilanan kay naman namon goy balatian nga dili nato kay kita ra ang Ginoo mo nagsabot ana na nay balatian nga sama ni ana pero dili to ilang kop tanang balatian nga ingon man Ginoo nga dili biton dasi kita kini bag-o pa nakan ingong Ginoo nga sa yung balatian barad dasong sugar ampo ta dito dili ni makaingon ta wala may ilanan buti pasabot nga sila ra nagsabot sa Ginoo ana bisan saan nimo nagampo kundi di kinamaulian kay ang Ginoo labot na kay nga naman si Pablo pa ingon pa ni Pablo nga dili niya kuwaon ang tunok o balatian nga to kang Pablo tungod kay kung kuwaon niya si Pablo mawala ang iyang kadasig diya sa Ginoo mo na ingon pa si Pablo kung naa ang balatian sa iya diya sa nagmainiton pinagi sa espiritu buti pasabot nga mao nang ginapangita sa Ginoo kanato mo na nga sa tuwa karon mo na ilanan usab mo na kinahanglan usab nga ingon pa diri sa Lucas 24 kinahanglan nga sa tubig kinahanglan gid naa gid ang pag ginusol na atong pamatud-an siya ingon sa diri nga kamo sa 24 kamo mao ang mga saksi nini mga butanga sorry 47 o nga sa iyang ngalan ang pagginulsol o ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawaling ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem buti pasabot kinining bautismo mao ni rason nga aron ining ipapan ba ipamatuod sa tibuok spread spread sa tibuok bahin sa pag hinulsol ang kanang pag hinulsol importante ka na sama sa natuwali karon bautismo to das tubig kinahanglan imong kasing-kasing lagi kay pagpangamoy sa Ginoo kay naa mong bautismo
kung diya sa imong kasing-kasing nakita sa Ginoo nga ang ngayon nagikabutismo dito sa tubig, sa espiritu. Madala na sa nimo, madala nimo pagbutismo sa espiritu sa tubig. Dito nimo madawat ang gasa sa Espiritu Santo. Muna siya, muna nga pinagi sa Espiritu sa mao na mo bag-o sa atong pagkatao ang kanang Espiritu Santo. Karon di na to tason kay maabot yung panahon nga masabtan lang gyapon ni kuan kay gilaban na kung gutom na ba? Karon sugod ta na ikaw li Mga boys, malaki man siya. karon So, diya sa imong kasing-kasing karon li kinahanglan nga ay nasabtan ba ni mo li kay nasabtan ni mo li wala kasi nagtaong-taong rin Ha? niyo. sabtan mo na nga atong bautismo diri ni duwa diri sa kalibutan ha bautismo sa tubig ug sa espiritu was niya kung dili pa taganan sa Ginoo bahin sa bautismo sa espiritu napoy mga panahon nga mangayo ta sama ni Arnel makasulti siya panahon sa diugon sa Ginoo magsulti sa ilang pinulungan na matag sa kanato o sige sa si Nicole matag sa kanato was ang bautismo sa espiritu makasulti ng tao kay pinulungan na sa imo hali kung imong kasing-kasing karon nakita sa Ginoo nga yung pa dito sa 22 sa 10 nga hinlo og walay buling sa diya nga pamaagi nga ikaw pagakonsaran sa Espiritu Santo muna nga ko ang ilanan usab nga ang tao nga konsaran sa Espiritu Santo nga kining pagabautismoan makasulti og mga lahi nga mga pinulungan importante ka na sa tuwa kay ngeno man kumusulod na tada sa pagpangalagat sa Ginoo kinahanglan nga ato giagi proseso ang atong pagpangalagat sa Ginoo kay ngeno man aron dili mahimong kawang ang tanan sama dito aming soro katunog balatian siya kamatay na siya tingala to mga nurse nga sa Malaysia nagsulti man siya Latin Latin daw. Latin ba abi niya nakuha na bitaw isakto na kining Oh, kanto.